Hello mga ka-listeners, maayong hapon sa tanan. So, di ade kong airport ron, jogging ba. So, walking ta mga ka-listeners. So, exercise ata mga ka-listeners kay kapoy kayo sigig. Siglingkod ba. So, pakuan sa tapahangin. Yan. So, karon mga ka-listeners, akong ikuan niyo no. Kanang ipabati ang ginapos no. So duha na lang ni sila ka part 12 niya ang katapusan ng part 13 mga ka-listeners. So mao na nga sa mga nag-atang dai sa kuan sa drama nga Maribel. So naman si Radio Vlog siya may nag-upload karon. So siya na lang gid mga ka-listener kay ganahan man siya itong drama mo upload. Okay, ug ako nang i-upload ug balik basin niya og siya na pud ang Marius content ba. So uoy sa kuan Marius content ang iyang second channel. So dili na lang ako nabalik ko ng dramaha mga ka-listeners no kanang Maribel. So pasensya kayo sa mga sigig comment no mga comment mga kanang ibalik lagi ko no. So dito na lang mo sa kang Radio Vlog kay iya manggipadayon ra hantod karon. So nya ganahan man sa tong uban og kanang naakanunay ba kada adlaw bitaw naakanunay sumpay. So dito na gid mo sa Radio Vlog paminaw sa sumpay sa Maribel. Okay, magkakuan man magkaparihaman og ako nang balikon nya Marius content na naman siya og akong balikon to. Di man ko ganag na kana ako hinungdan bang ana ay Marius content. So ako yung mag-give up mga ka-listener no. So moro to. So pagkaroon paminawan ninyo ang kuan sumpay sa mga class part 11 part 12. Okay. Ang miagi Manchester si Sofia nga dili siya ang asawa ni Dr. Mon uban ang pagtuok sa doktor. May nalang gani kay gibuhian siya niini. Sa pag-inusara ni Sofia, nahuna-hunan niini ang iyang pagkaingnong nga si Samantha. Alang niya, babag ang nawahi sa ilang gugma ni Juan Carlos nga masabot nga si Clark ang iyang gipasabot. Og tungod niini, buot niyang patyon si Samantha. Si Major Especies usab nakadesisyon nga mangpada og exorcist aron makatabang sa pagsumpo sa mangtas. Butang gagikahinaman dili lang ni Clark, lakip na usab ni Miguela og Samantha. Unya gipatabang ni Major Espeso sila kanuto og bulhog aron mamonitor ang kalihukan ni Dr. Mon. Unya dito sa dakong bay, gipakisultihan ni Dr. Mon si Sofia Alexandra. Mga kasama, niya ang laing sumpay ning nagapostang sugilanon. Mangtas! Dad-a karong adlaw dinhi kanako ang ilang mga kasing-kasing. Ipatagamtam nila ang imong kabangis. Mahal kong Sofia Alexandra. Nakabati ka ba kanako, mahal kong asawa? Ha? Sofia? Makapila ko na ikaw sulti, Ramon. Nga dili ako ang imong asawa. Dili ako si Sofia. Ayaw ka nag-ipamugos na ako. Mahal ko. Kay kinsa ka man di ay. Nga nakaingon ka man nga dili ikaw ang mahal kong asawa. Nga nakaingon ka man dili ikaw si Sofia Alexandra. Husto na. Dili na may tanon nga masayra ni mo kung kinsa ko. O ayaw na yun ipamugos ang pagmudmud mo rin ako nga ako ang imong asawa og si Sofia Alexandra. Aron dili kumawa
nimo. Unsa? Ayaw. Ayaw ka nagbuhata, mahal ko. Ayaw. Okay. Tumanong ko kung si buot mong may tabo. Ayaw nang pagpalayo na ako. Kaya sayod ka nga sukad pagyod ka niyan to. Ikaw na ang tanan para nako. Ikaw ang akong kinabuhi. Nasayod ka niyan. Ayaw ka ba na kamahal ko? Sultihin ko kung unsay akong buhaton. Kay andam kong mutuman ini. Dili ka lang malayo na ako. Dili kumakahimo sa pagpatay ni Juan Carlos. Sama sa kong pagpatay sa tanan kong nabiktima. Dili. Mahimong patyon ko siya. Apan sa paagi, nga way bahin sa iyang lawas nga makuha ug maunsa. Pero dili siya mo'y angay kong unahon. Si Samantha, siya ang kinahanglan kong mapatay. Unsa king dapita ang akong nahimutangan. Ani ako sa dapit nga. Pulos itong nagapon ang akong makita. Nganong ani ako nining dapita? Unsa kinihita po Ani ka mahimutang sa dahay. Paingon sa pakba sa gingharian sa impyerno. Clark. Unsa? No! Dili kini tinuod. Nagdamko lang ko. Damgo lang kini. Wa ka magdamko. Wa ka magdamko. No! Og kinsa ka? Uy! Nagkamayong ko sa imong panagboy. Murag nagkakita na ko nimo. Tinuod ka na mahal kong Juan Carlos. Nakita ko ni mo. Kay ako si Genoveva, ang imong asawa. Unsa? No! Ako si Clark. Ug dili si Juan Carlos kay mong gingon. Ug wa ko makaila nga nang imong ginganlan nga Genoveva. Ikaw si Sofia Alexandra, nga asawa ni Dr. Mon, nga dugay ng patay. Ikaw! Walang mata. Ako si Genoveva. Dili ako si Sofia Alexandra. Ikaw si Sofia Alexandra! Ikaw si Sofia Alexandra! Tingnan ko ikaw. Ako si Genoveva. Buwi ko! Naman to si Clark? Dinhi naman to siya? Oh, saan ko? Mura magtunay nag-mob. Oh, si Clark! Siya ka na nagigda sa likuran sa mailawang sa mangga. Mura siya miutong! Diyos ko! Clark! Clark! Clark, pagbata! Pagbata, Clark! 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 Samantha! Clark, iurong ka! Salamat. Salamat sa iyong pagbukaw na ko.
Nagtamko lang di ko. Nahadlok pa ako. Habi na ko kung sanay mahitabo ni mo. Gikuyawan ko. Okay na ko. Salamat. Kunuha ka pa. Hayan, patayin ako. Ayaw pagsukit mo ni Ana Clark. Mamatay sab ko kung mahitabo na. Samantha. Oh, kagilad sa akong damko. Kadiyot lang. Unsa na hitabo sa imong liog? Oh? Ngano? May milakra sa imong liog. Unsay milakra? Murag kamot. Unsa? Diyos ko! Ginoo ko, unsa naman sa kinihitabo ang Clark? Ambot lang nang Miguela. Wa ko makasabot. Nadamgor ka itong nahitabo na ko. Pero nganong may agi sa kamot kining akong liog na murag agi sa pagtuok niya itong Sofia Alexandra. Dito sa andam ko. Ginoo ko. Ug unsay buti pa sa buti ni Clark? Unsa man? Ambot, naglibog ko. Pero milakras akong liog. Nagpasabot nga. Nga dinhigid siya Samantha. Nang Miguela. Ug buot siyang mapatahin ako. Ginoo ko. Diyos ko! Unsa kining hitabo, Clark? Diyos ko! Bisan ako, Noy Digoy. Dili magkapasabot nimo. Nining hitabo. Naon sa mana. Naon sa magkaklang. Oy, naon sa magka. May pagwa na lang ko ni mo sultihita. Mahadlok na mahinoong kong matog ini. Mahadlok. 6, 1, 2. Mahadlok. Kay basig tukon kong apil sa mangtas o apilo ni si Bolohog. Usa! Yabag yan kulutuha ka! Anong maapil magkulo ko nimo? Diba? Maapil lang ko nimo, nga naman. Lain kay ako rano, lain kayo, migom kata. Di maginunungay, jutahang tots ka matangyon. Nga, kamatay lang ko imo kulutuha ka! Dili di ay ta, till di tuwas part, hong? Tell di to aspect, bay! Ikaw lang oroy pag tell di to aspect, ha? Kasabot ka till di tuwas part? Kasabot! Saman ko na, we. Unsa na? Tumagag diretso. Ay, tumagag pangutan na. Tell di to aspect, no? Sigbalik din sa tubag. Tell di to aspect. Tell di to... Aw! Kasayod! Sayo na! Si Tilde ko, no, nakig-date ni Papa. Mahuwa. Hoy! Pangilom mo! Pangilom ko na mo! Seryosong istorya maghinanggaw mo! Hinanggaw! Nay si Bulog ay. Nay Digoy. Ako gutaw, ikaw man. Da. Unahan ako ni Digoy. Aksyon mo sa tugyaw-yaw na pag numero. Hilom! Na, ang tingog ay. 416! Oy! Hilom mo! 416! Ba't mamamang hilom mo? Imbes mo tabang mo sa ito mga problema, tiwasan may noon ninyo! 416! Hilom! 416. Hilom? Clark, ikaw na himanti ko nga musabot ining mga hanggaw nagko. Wa manggo ni mga ayo. Hapit na mayo ako hubag sa lubot na yoy. May ubag sa lubot si Bulog, ha? Ugwa pa maayo. Tawa biasa. Naihubag si buko-buko. Kada di, naayon din na. Hanggaw yan mo.
Clark. Bisan giunsa ko sa pagsapot. Nagtuo kong may gusto nimo ang mangtas. Samantha, Ginuo ko nimo Samantha. Ganong ka na ko'y bisod sa imong hunahuna ang sakop sa dautan, sa kagit-git. May gusto ni Clark? Naunsa ka man, uy, Jesus Maria Josep. Ug usa na sa angayan nimong tugkaron, Clark. Kay sukad sa imong pag-abot dinhi, wa gyud mahitabo nga nasugatan nimo ang mangtas ug buot kaniyang patyon, dili pa? Sam, mao ka. Husto ka sa imong pangagpas. Husto ka. Si Samantha siyang gisulti ka ganiya. Nga may gusto nako ang mangtas. Murag binuang og dili katuhuan. Pero ang mga sirkumstansya sa mga nahitabo nako, sa akong mga na-eksperyensya, murag, Diyos ko, unsay buti pa sa buti ni. Unsa man. May mga pangitabo gid Clark na dili na tumasabot. Sa manining mga nahitabo nimo, kay kamahanan usab ang yawa. Naidigoy, Oh, Gusto siya, Clark. Pero inig abot niya tong exorcist nga pare din sa isla Pangandam. Siya mo'y makapasabot kanimo sa tanan. pero akong nauna-una, Major Espiso, sir. Naidigoy, nga kung husto man gani si Samantha sa iyang pangagpas, samang nga mausab kini ang akong hisabtan. Hinoon, wa ko makasiguro ini. Pero kung tuhuan tanan nga maugyod ni, dili pa magamit na ko kini aron mailhan ang mangtas ug ato siyang makuha. ambot lang ka, Clark. Pero sa ko pagsabot, sa ko paminaw, dili kini ingon niya na kasayon. Ha? Mao ka na, Clark. Dili kala kapangandakan. Sayon ang pagsulti sa ingon nining mga butang. Ubi sa lagani sa mga imposibleng mga butang. Apan lisod ang pagkahitabo nini. Osbon kung akong gisulti. Nga mas makapasabot nimo ang pare nga exorcist inig-abot niya din sa isla. Ato na lang siyang paabuton. Bisag giunsa ko sa paguna-una. Dili o dili ko makadawat sa mga gipamong ni Sofia Alexandra. Tali kaniya o nga rin ako. Nga siya dili ang tinuod ni Sofia Alexandra nga akong asawa. O siya kuno si Genoveva. Punan pa siyang giingon nga Juan Carlos na iyan ako nung hikaplakan. Shit! Damn it! Pakyas ko sa pagkuha sa kalak ni Clark. Pinag-anak ko. Kay napukaw siya ni Samantha. Pero dili ko muhunong. Hangtod nga makuha na ko ang iyang espiritu. Nga mao ang reincarnation ni Juan Carlos nga kumpana sa dugay ng panahon. Kang animal nga Samantha, bisa kon saon. Pabagyod kinig babayhana sa mong gugma ni Juan Carlos. Kung mapatay ko siya, ug matambog sa dagat ang
lawas. Mahimo nang magpatuo ko ni Clark nga ako ang matuod nga Samantha. Maong angay na gid siyang mamatay. Angay na nga mamatay si Samantha. Major Espiso, sir. Makisulti ka kuno kanako. Lingkod, Clark. Salamat, sir. Mitawag dili pa lang yun dugay ang RD, ang among regional director, o kaming na ang among mga kauban ng pulis uban ang pari nga exorcist. Lagip na ang search warrant nga gi-issue sa korte. Mao ba, sir? Salamat nga kaming na day sila. Mao ka na. Og maabuto na lang nato ang ilang pag-abot. Aron nga mapahigayon na usab nato ang pag-search sa rest house ug dakong bahay niya ng Dr. Mon Del Valle. Ingon sa napanglantawan na nako, sir. Ang umaabot nga kadaugan sa tanang taga-isla Pangandaman. Magampo lang ta, Clark. Kay mag-unsa man kita kunwa ang Ginoo kanato. Kita og kanang pare nga exorcist, mga instrument lamang sa Ginoo. Kaya ang Ginoo man gyud mismo ang musulbad sa tanan. Sa laktod, wa kita'y mahimo kung kita-kita lang og magsalig lang yun ta sa limitado og tawhano natong kayba og kinaiya. We are nothing without God, Clark. Gusto ka, sir. Og mausab ka na'y akong gipasabot sa taga-dinhi sa Barangay Tiaw. Nga dili kita mabuhi kung wa ang Ginoo sa atong kinabuhi. Salamat in taon kun mao, Clark. Nga nagpaingon na daay sila dinhi sa Isla Pangandaman. Sam. Ginoo, daghan gyud taon kaayong salamat kanimo. Nga kanunay kag yung nagauban ka namo. Salamat kanimo, Diyos ko. Niya, Sam, nang Miguela. Di lang ko magdugay, ha? Maimportante pa ming panagsultihan si Sir Espiso dito sa Barangay Hall. Di ka lang kaya maghuwat na ako? Samantha, unsa pa? May importante pa silang panagsultihan ni Sir Espiso na unsa ka ba? Hala, sorry, Clark. Una na lang di ay. Sige lang, Sam. Magkita na bitaw gihapon ta dito sa Barangay Hall. Bitaw. Magdungan ramiro ni Sabanta sa pagpaingon sa Barangay Hall, Clark. Sige nang. Adto lang ko magpaabot ninyo dito. Sige. Ikaw bang mapayhana ka? Mahimo pang dili kaayo ka magpaklaro sa imong gusto ni Clark? Naunsa man ka? Wa manggod. Moingon para bagyong wa nga kaklaro, ana. Si Mama, oy. Si Mama, oy, kakaron. Sige. Hipuson sa nako tong mga kanding kay murarabag kauwan nun, oh. Hipusan na lang sa ng mga hinayhay diha. Aron nga inigbalik nako mga to na kita sa Barangay Hall. Mami Kela. Pagdali dito, ha? Oy, kining, babayhana. Tingsi lang ay. Hain naman is Mama Miguela, oy. Wa pa man. Nahuman naman lang kong pamilo ining mga linaphan. Sabanta! Hain ka ba? Di ada day siya. Di ara, ma! Mga turita sa Barangay Hall. Huwata na lang ko diya sa gawas. Manira lang ko kadiyo sa bintana o putahan. Ay. Taob man ay kaayong dagat, no? Bitaw, ma. Pero ganun di aman taagi din,
Naglangay-langay man lang hinuon ta. Ay, lain manggod ang akong pamati. Sukos lawas. Dito na lang unta ka sa ato. Na, maagian tagtao din Ay, upan ni na lang ko ditos ibabaw, be. Unsay sa ibabaw ba? Anak kong bato nga nag-ambos na akat, oo. Hala na unsa. Anak ka magpahungaw diha sa imong gipati? Kaklaro ni mo dihag may taong muagi din niya. Ay, way mangagi din hi. Uy, dali na ba? Aron na akang makabantay na ako kung naay muagi. Naay muaging tao. Sige na. Si mama, oy. Nga sige, tana. Naunsang Miss Mama, oy. O pang mangyud mahuman. Ma! Mawa pa ka? Ay, dali sabi. Nahuman ako pero maglisod akong sulod ini akong pantalon. Hala, uy, si Mama Miguela. Muran man hinuong bata. Hindi naman kong musulog balik si ang pantalon. Ay, ari ana gani ko ba? Kay basig may muaging tao din he. Mauwaw ta. Kunya basig mahugin. Oo, ko din. Oy! Oy, oh! Anong niya masabgutas ibabaw, good, uy? Naana! Ay, si Mama, uy. Dali, be. Oh, oh, nagkasulob na malagi ka ng imong pantalon. Siya, uy. Mao na kini ang imong katapusan, Samantha. Ikaw sa dagat! Ayaw! Ayaw! Uliin ko! Tama! Pinahaglang mamatay ka! Nabangi ko! Hello! Oh, kaso! Hindi ko maghahalon! Hindi ko Nang Miguela, ngano? Si Samantha! Si Samantha! Oh, ha? Ngano? Naunsa si Samantha? Galit lang siya gawa dito sa amo. Unsa? Diyos ko! O unsa ko'y nawa nang? Nanghipos na ko kaniyot sa mga kanding o nanghipos siya sa mga hinayhay para manganhimis barangay hall. Pagbalik pa na ako, wala siya. O nadiindiin na lang kong pagkita niya, huwag yun ako makita. Tingalig di ka ba iwas lang mo lang? Tingali payag, nangita sa siya mo. Dili, Clark. Huwag ko'y pagtuo, anak. Nagtuna kong tunag yun, nahita mo. Nang, Ug nahadlok ko nga binuhatan sa mangtas kining iyang pagkawa. kinuo ko. Buhot, Clark. Pangitaan ninyo si Samantha. Pangitaan ninyo ang akong anak. Oo. Si Samantha karon lang. Diyos ko! Ano kong anak? Samantha! Ma! Clark! Nahadlok ko! Nahadlok ko! Unsa? Kinuo ko! Wa nilain. Siya gyud ang mangtas. Clark, nahadlok ko! Nahadlok ko! Ayog ka bala kasam. Okay ang iyang kadlukan. Kay katong imong giingon nga mibati siya kasakit diyang gilitok mo ang pungs nga Dios. Timaan lang ka na nga nahadlok siya. Kagamhanan ang Dios ug balaan. Punan pa si imong giingon. Nga gisuwawan siya sa Benedictine Cross nga imong gikwintas og misinggit sa kasakit. Magpanuko na siya sa pagduol kanimo. Diyos ko! Mao ka, Clark! Mao ka! Ayaw pagduha-duha, Sam. Mas angayan mong paligunon pa ang imong pagtuog pagsalig niya. Kay gamanan ng Diyos. O ang pagkapakyas nitong pabayana. Nga gituhuan tang mao ang mangtas. Sa pagpasakit o buton iyang pagpatay kanimo. Timaan lang. Naway sib sa kinsang dautan nga makalupig sa gahom sa buhing Diyos. Timan igid ka na, Samantha. Mao ka na hinungdan.
Major Espiso, sir. Nga naginamhinam na kong mapahigayo na ang pag-search sa rest house og dakong bay ni Dr. Mon. Aron ato nang mapamatud-an kung unsa gyud katinuod katong tanan nga gisaysay ni Dabiana. Nga ang asawa ni Dr. Mon nga dugay ng patay og iyang gipreserbar. Maubag yun ang mangtas nga daghan nagnahimong biktima dinhi sa isla. Ayaw ka bala ka, Clark. Kay inig abot dayon sa kuma kaubanan, rumbuhon dayon nato ang duha ka panimay ni Dr. Mon. Og andam ng daan kining ako mga sako. Ang umaabot ko lang nga mga kaubanan og ang search warrant na lang ang ato gipaabot. Kung atong mapamatud-an, sir, nga husto si Dabiana sa tanan niyang gisulti nako. Nato. Unsay mahimo natong aksyon batok sa doktor. Mapasakaan yun nato siya kaso, Clark. Ug mahimong mabilanggo siya sa tibuok niyang kinabuhi kung ato kining mapamatud-an sa husgado. Naluoy ko sa kong anak Clark ni Samantha. Kay hangtod karon, wa pakit siya mahimutang. Nagpanghadlok paghihapon siya. Giyamaaman ko siya nang o gipasabot sa tanan. Og tuwa, nagkatuog taon siya. Wa na kay sapa kasalpahis niya ng Dr. Mon. Labing siguro, siya mo'y nagsuko di atong mangtas kapatyon si Samantha. Nang, Sa gisulti kanimo ni Major Espeso nga mahimong mabilanggo si Dr. Mon kung mapamatud-an sa korte ang tanang mga aligasyon batok niya. Akong nahuna-huna nga sa kadaghanan nilang nabiktima og napatay dinis Isla Pagandaman, Clark, ug sa dahita po ni Samantha. Dili paigo ang pagkabilanggo niya sa doktor sa tibuok niyang kinabuhi. Kay mga kinabuhi ang ilang giutang ug dayag dalag nga kinabuhi usab ang angay nilang ibayad niini. nang migila. Wa na usab siya dinisod sa lungon. Bibiya na usab si Sofia Alexandra bisan adlawan. Hain siya. Ganina ako nagpaabot ni Sofia na mabalik. Pero hangtod karon, wa pa gyud siya. Satanas! Wa na ko makasabot na ining tanan. Ingon sa dili na mamati pa kanako si Sofia Alexandra. Punan pa nga masuko siya nga tawgon ako sa iyangan nga Sofia Alexandra. Kay mo insistir gid siya nga siya si Ludovina. Nga usahay mo ingon usab siya nga siya si Genoveva. Wa na ko makauyo ni ini, Satanas. Maong pasabta ko. Pasabta ko! Ang aso ug ang hangin itong. Kung mo ka na, niya na siya. Sofia Alexandra! Mahal ko. Diin ka. O ganong... Hilom, Ramon! Hilom! Sofia Alexandra! Di ba kapila ko na ikaw sultihin nga ayaw ko tawag Sofia Alexandra? Pero ikaw si Sofia Alexandra, ang mahal kong asawa. Ikaw... Ayaw kong palaguta! Ayaw ko... Sofia... Sofia... Utang... Buot... Sofia... Bubangon ko.
Ang akong cellphone. Hello? Oh. Colonel. Mayo kay mitawag kang animala ka. Hugon si tuyo mo. Mangayo ka na sa bukwarta. Dili ba matod mo magpinasayloay na lang na? Di ba? Oh. Unsa? Unsay? Bullshit! May dugang mga pulis nga nagsingabot diri sa Isla Pangandaman ug may kauban pa silang exorcist nga pare. Mga animal, hugon sa ilang katuyuan. Nganong ako ilang puntarya, ha? Unsa? May search warrant silang da para sa rest house ug sa dakong bay? No! Mahal ko, pasaylo ang distrubon ko ikaw sa imong pagpahuway. Pero may isulti ko nimo. Pamati ako, mahal ko. May mga pulis nga buot mo haras dinis sa dakong bahay, mahal ko. Ug may usab ko silang pari nga exorcist. Ug buot nilang siksikon ang tibuok palibot nining bahay. Ug nagtinguha silang dautan kanako. Ug kanimo, mahal ko. Maong kinahanglang mapugnan ta sila. Kinahanglang dili sila magmalampuson. Maong bangon. Bangon diha sa imong gidaang lungon, mahal ko. Bangon. Kinahanglang masanta mo sila. Samtang wa pa sila moabot. Bangon, mahal ko. Nakadungog ka itong ipanagsultihan nila ni Clark og Major Layaw, ha, bulhog? Aw, aldi ay. Masipyat man gyud ko usahay, oy. Sipyata lang naong ni mong kalutuha ka. O si Major Layaw, nga Major Espiso man ko to, takam lang ka. Ispiso di ay. Ay, parehas-parehas naman god. Layaw, ispiso. Ispiso, layaw. Naubyan ni mo. Naubyan ni mo. Ay langgod ka soko, al. Ha? Kanaramang masuko, 771. Masuko, 771. Mugwapo ka ba yung samot kung masuko, ha? Maubit na masuko lang yung kupirmiar mo. Samot kong kagwapo. Halano? Halano sa tungol ni mo. Kalma lang, Godal. Siya, ay. Makar ba, makar? Mukalma ko. Aron, di ko mugwapong samot. Bitaw no. Sige, oy. Kuan ba? Hapit naman day kuno, muabot din sa isla ang kaubanang mga pulis ni Major Espiso ba? Ug sila, ug ang ubang mga kaubang pulis karon ni Sir. Kabantay ka? Muadto sa ilang Dr. Mon. Ug ako nang napanglangtawan. Nga hapit na gyud magmalinaon kining isla Pangandaman. Ug hapit na gyud masumpo kanang mangtas nga mauday ang asawa sa kanhi amo ni mo mga doktor kato si Dr. Mon. Di ba? Di ba, Al? Mabalik na gyud unya, Al, ang kalinaw dinhi sa atong dapit. Mabalik na gyud unya, Al. Api ko bag natuog ka. Wa di ay. Nakatuog ko ganiha.
Apan wa usab madugay, nagkamata ko. Buot mo akong matugog balik aron makaliptan ang nahitabot na ko kaniha. Pero dili na ko makatug. Kay magsige og balik-balik sa akong una-una. Nga kadto di ang akong gituhuan si Mama Micaela nga akong gikauban. Mao pa di ang mangtas. Ug dili ko mahimutang. Ug permi gani kong panghuyawan. Bisan kinsang ako ikatubang. Permi kong panghulpaan. Bisan kani sa mong pagduol na ako karon. Dili ko makabasol ni mo, anak. Kay gamhanan usab ang mangtas. Mahimo niyang sundon ang bisan kinsa. Nga gusto niyang sundon aron lang makapanglingla. Pero nasayod kinag unsay imong buhaton, di ba? O aduna ka na usay panagang nga imong yung napamatud-an nga epektibo. Kanang Benedictine Cross nga imong gikwintas og binditado. Clark, hangtod ka no sa pamasumpo sa hingpit ka ng mangtas. Hangtod ka no sa paman. Dili lang kita magpakawas paglaom, Sam. Nahibaw kong hapit na. Jutay na lang pagpailob. Maong tuni ang imong kaugalingon. Nga malimtan mo na katong maong hitabo. Dili sayon, Clark. Dili sayon. Nahibaw ko. Pero ikaw, mao'y mas dakog ikatabang sa imong kaugalingon. Nasayod ko. Sinang Miguela. Abli ng pultahan ang. Andap ng panikot to, Clark. Sa banta. Kao na, Sam. Ikaw di ay, Clark. Ha? Ay, magdungan na lang taninyog paniot to, Clark. Tuan naman sila si Major Espisos Lamisa. Taud-taud naman tong inyong panagsulti sa team leader niya tong imong mga kaubanan, Major Espiso Sel. Ingon nga, hapit na sila. Pero wa pa lagi. Jutay nga pailob lang, Clark. Ni ana lagi turon sila. Magpaabot lang na. Sir, may nanawag. Kaniyot. Ang team leader. Hello, sir. Wa pa malagi mo. Ganina rami nagpaabot ninyo diri sa baybayon. Ngano? Unsa? My God! Sir Espiso. Ngano, sir? Unsay problema? Unsa, sir? No, Sir, ngano? katingad-an kay Clark. Kaya nakita mo ang kalangitan. Ang dagat. Linaw kayo, di ba? O, sir. Hayag kayong adlaw. Og linaw usab ang dagat. Huwag gibawd. Kay ngano man sir? Clark, nalunod ang duha ka pambot nga gisakyan sa mga kauban ng pulis uban na ang pari nga ilang kauban. O tungod sa wa nila masabot nga pangitabo. Unsay? O unsang hitabo, sir? Imatik na nilang murag may dili masabot nga puwersa nga milunod sa duha ka pambot nga ilang gisakyan paingon dinhi sa isla Pangandaman. Unsa? Ug may nangamatay gyud kanila. Kinuo ko. Kano to? Ngay digoy. Og kamong mga suwito sa dagat. Kamo ni bahala nga mutabang nila ni Sir Espiso sa pag-rescue sa ilang mga kaubanan karon. Gatuwa sa laod. Og nalunod ang pambot nga ilang gisakyan. May problema, Clark! Kami na bahala, Nick!
Salamat ninyo. Sige, Clark. Di na may magdugay. 6-1. Sige, sir. Ubanan ng tamos, Ginoo, sa inyong biyahe. Ginoo ko. Ug unsa imong pagtuon ni kita po, Clark? Bitaw, Clark. Tungod sa tanang sirkumstansya ug mga katingad ang mga pangitabo karon dinhi sa isla ng Miguela. Samanta, nga sa atong pagsabot nga binuhatan sa mangtas nga iya sa gahom sa kangitngit. Wa say laing musud sa unahuna nga responsable ni tabuha. Ang gahom ra gyapon sa kangitngit nga pinaagi sa mangtas. Diyos ko. Ingon ini bagid di ay kagamhanan ka ng mangtas. Kung mao, unsaon sila sa pagkasumpo, kawa man kitang igong gahom nga makigbatok nila, ha? Unsaon man, Clark? Nang ayaw pagpakawas paglaom. Kay anaa ka nato ang Ginoo. Way sipsen kinsa nga dautan nga makabuntog kaniya. Guha gyud. May mga higayon nga sila magbalampuson. Apan sa kauhian, dili gayud sila magmadaugon batok sa buhi ug makagagahom nga Dios. Kilunod ko ang duha ka dagong pump boat dito sa laod rabot nga ilang gisakyan. Ug dili na sila makapadayon pa sa pag-ani sa Isla Pangandaman. Mao ba? Kung mao, salamat ka nimo, mahal ko. Wa na gyud sama nimo kagamhanan. Wa na! Ug angay kang magpasalamat sa atong agaw, si Satanas. Oo, mahal ko. Angay lang. Satanas! Agaon! Salamat ka nimo. Pero aduna ka pa'y gibuhaton, Sofia Alexandra. Sofia Alexandra. Unsay Sofia Alexandra? Mahal ko. Katapusan mo na lang katong sayo, Ramon. Sa sunod ni mong sayo, mamatay ka na! Sorry. Sorry, mahal ko. Sorry. Paningwaon kong dili na gyud ka tumausap pa. Dili na. Angay lang nga dili na gyud kini mausap pa! Oh, dili. Bisa kung saan ako sa pagkuna-una. Dili di ko makadawat ni ini. Naibaw kong siya si Sofia Alexandra. Ang mahal kong asawa. Pero nganong? Satanas! Agaon! Nganong naingon ini si Sofia Alexandra? Nganong dili si mo angkon na siya maong akong asawa? Tubag ako, Satanas! Unsa ba'y tuyo mo, Ramon? Magitugaw mo man ako sa akong pagpaway. Unsa? Pasilo ako, mahal ko. Pero gabi inausab. Bisa na ibaw kong wa ka nang ipiling higayon kung buot mong mubiktima. Apan sayod kong dakok ikatabang kanimo ang kagabion. Una sayod kang wa ko'y laing kitinguha o kipangandoy na mag-uban kita sa tanang adlaw sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan nga magpadayon ang atong kugma nga way si bisan kinsang makababag niini. Dugay na kung nag-ingon kanimo nga buot kong mapatay na nimo si Clark nga mao'y babag sa katumanan sa tanang mga damko. Pero wa mo kinibuhata ug nasayod ka sa dagan sa mga pangitabo karon dinhi sa isla. Di na mga taong iyang na-influensya sa pagpakigbatok kanimo. Hinungdan nga mangutana ko nimo. Kung musugot ka ba lang nga siya mo santa nimo sa pag-inom og dugo sa mga lalaki nga buot mong biktimahon ug ihalad kang Satanas.
Musugot ka ba lang di ay? Hilom, Ramon. Hilom. Mahal ko. Angay mong may bawan. Nga dili Clark ang matuod niya man. Dili. Unsay? Siya si Juan Carlos nga akong giingon nimo nga ako nang hikaplagan. Siya si Juan Carlos. Ugayaw kong matui. Unsa akong buhaton niya. Kinibaw ko kinsa ug unsa siya sa akong kinabuhi, Ramon. Bana ko si Juan Carlos. Nagbinahalay kami. Nagsinaaray nga bisan ang kamatayon dili makababag sa among gugma. Apa ni atong ikaduhang gubat sa tibuok kalibutan. Kipaanto sa mga hapon si Juan Carlos. O sawa pa siya mabugtoi sa gininhawa. Nagsinaaray kami nga mubalik din sa kalibutan tungod og alang sa mugugma. Kipanamas-tamasan ko sa way kaluoy nga mga hapon. Ilang gibanus-banusan ang akong pagkababae. O kay wa ko makadawat sa nahitabo na ko. Naghikog ko. Pero nagbilin og panaada uban sa pagsangpit sa gahom ni Satanas. Mamubalik sa kalibutan. Aron pangitaon si Juan Carlos. Ug kanang giila mong Clark, Ramon. Ang espiritu nga anaa sa iyang lawas. Mao ang espiritu ni Juan Carlos nga kumpana. Siya. Dili ko makadawat sa tanang gisulti ni Sofia Alexandra kanako. Dili yun. Mauday kini rason nga hangtod ning mga higayuna. Wa niya mapatay si Clark. Mao ba di ay kini ang rason? Gabiin naman ang Clark. Pero wa pa babalik sila si Sir Espiso. Wala tong pinakapulis o nilang kanoto o noy dikoy. Maubitaw bulog. Awal. Nabalakabi ako. Kung ganong hangtod karon, wa pa sila. Nabugsera man ko to sila. Pero wa kaya ngayon kabalakan. Kay linaw kayo ang panahon. Way uwan. O kuli kayo nga may unos o baloron ang dagat. Salaktod, way kulba. Oh, pero ang pagkalunod sa duha ka pambot nga gisakyan sa mga kauban ng pulis ni Major Espiso. Linaw usab ka to. Ug katingad-an kayo nga nalunod kini. Diin matod pa niya itong gikasulti ni Major Espiso sa cellphone. Nga mura kunog, tunay dili makita nga kusog nga milunod sa duha ka pambot. Potong nagduda mo nga binuhatan to sa angtas. Pangagpas na katong ako Kay gibasi lang nako sa dagan sa mga panghitabo karon dinhi sa isla. Diin may kalabutan gyud ang mangtas. Tingali nga buot sa mangtas nga
way makasumpo kaniya. Aron magpadayon ang iyang kabangis ug ang pagpamatay. Nganong di naman lang ditsohon o atake sa mga pulis ang rest house o dakong bayan, Dr. Mon Clark. Mahimo pag-uta na. Tinugyanan sila sa balaod al. Og tigpatuma ni ini. Dayag na lang nga musubay gyud sila sa hustong nga proseso sa paghimo sa buotang mahitabo. Aw, hinoon sab. Pero may kumpirma naman ko si Dapiana nga ang mangtas mao nga asawa ni Dr. Mon nga patay na. Nga ambot ko sa pagkitabuan nga nabuhi ang magigbalik. Aw, mao ba to? Nagampos Dr. Mon sa yawa. Hey, kuya ba Dr. Mon ha? Mao din yawa sa kay naong kay kipaka-Diyos niya ang yawa aron lang mabuhi ang iyang asawa. May hayag sa unahan. Uy, Clark, trawa. May hayag to sa lao, no? Tuda. Basig sila na kana si Major Espiso ug mga kaubanan niini. Ay gikaloy-an daw sa Ginoo mga igsoon. Ug dako kay mig pasalamat ni Digoy ug ni Kanuto. Nga dako gyud kayo gikatabang namo sa pagluwas sa among mga kaubanan nga nalunoran sa pambot. Nagtinibangay gimig ampo Sir Espiso. Nga luwason mong tanan sa Ginoo. Mala, dako yung katabang sa Kanuto, Clark. Kay buktot ko na. May sulmabida ng das buko-buko. Al! Inang tusdiki ng usa na lang nimo kamata. Ay, Naghinanggaw na sabning duha. Sinidig ka eh. Osto naman na kanuto. Al. Bitap. Tabangan na to ang mga kaubanan ni Sir. Nga pulos taon basa. Oo, dito. Sir, Clark, si Father Eliseo de la Cruz di ay. Oh, bitaw. oh. Uy. Father, maing gabi ka nimo. Og pamina ko, Father. Kaluyan ka sa Diyos, Clark. Dagang salamat, Father. Kumusta? Sa kaluoy ug grasya sa Ginoo, Father. Niya, padayong nakigbisog sa pinubritang paninguha para sa tanan. Gasa ka sa Ginoo para sa taga-Isla Pangandaman, Clark. Tawgalan na ko ninyong Father Eli, mga igsoon. Bitaw, dili ikalimod nga gamhanan usab ang yawa. Ug dagan siyag mahimo nga imposibleng mga butang. Aron lang siya makahimo og kadaot sa mga tao. Apan sa pagkatinuod, kung gamhanan siya, mas labing gamhanan ang atong langit nung amahan nga tuas langit. Ug way makalabaw sa gahom sa Dios. Ug wa gayoy makabuntog kaniya. Ug siya mo'y nagda sa grasya sa kaluwasan alang kaninyo dinhi sa Isla Pangandaman. Ug angayantang pasalamatan ug mudaig sa Dios. Kay anaa siya nagauban kaninyo ug kanaton tanan. Atong daygon ug himayaon ang Ginoo. Mga igsoon, dili ordinaryo nga tao ang atong kaaway. Apan may mahimo kita gumikan sa atong pagtuog pagsalig sa Dios. Dili kita mo'y mubuntog sa daotan. Bugtong ang Dios lamang. Apan ang usag-usa nato may mong himuon niyang instrumento labot niini. Alang sa katumanan sa iyang plano ug kada magdepende sa iyang kabubuton. Ug wa kitay angay kahadlukan. Kay gidaog na sa Dios ang kalibutan sukad pa kaniadto. Kay gibayra na sa Ginoo ang atong mga sa ibabaw sa krus. Niadtong iyang pagpasakit tungod sa way kinutuban niyang gugmang nga rikanato. Sa laktod, giluwas kita niya. Gipakamatyan na kita niya. Ang ato na lang,
Ang paghangop ug pagsagop niini pinaagi sa atong pagtuo ug pagsalig kaniya. Ang pagakos kaniya nga tinud-anay nga nagpangga og nahigugma kanato. Sa gugma nga dili mahatag sa tao. Sa gugma nga way gipinig. Sa gugma nga way kinutuban. Ugma sa buntag pohon, magmisa ta sa inyong kapilya dinhi, og blisinga nato ang tanang panimay ning maong barangay. Ug may ipanghatag kong mga rosaryuhan, mga escapular, ug uban pa mga sacramentals nga mga pagdugang sa atong pagtuo ug makatabang kanato sa pagpalambo sa atong pagtuo para sa atong kaluwasan. Kaluwasan di lang sa lawas, apan sa ato usab nga mga kalag. Dindot kaayong manulting paria sa manta. Mituhop yun sa akong kasing-kasing ang tanan niyang kipanulti. Ingon man usab ako, Mami Kela. Gibati kong daw sa naibtan ko og tunok dihang nabati ko si Father Eliseo. Ug karon gani nawa na ang gibati kong kahadlok ni adto nahitabo na ako. Ug hinaot pa unta nga masumpo na gyud sa hingpit ang mangtas, ma. Hidaot pa unta sa manta. Hidaot pa unta. Ang pagsumpo sa gahom sa Dautan Clark, Major Espiso. Bisan tuod kung nagtuo, nagsalig kita sa gahom sa Diyos, pero dili kini sayon. Kay sayod kita, nga may gahom usab ang yawa. O kinahanglan pa kining iproseso. Although nakasugod ako, apan, mas maayo pang, mas mapalawman pa nato ang paghimo nini. Mao ba, Father? Okay, Father. Og labaw sa tanan, nagkinahanglan ko sa inyong pagampo. Sa pangaliya sa tanan. Kay mao kini ang makahatag ka ng dugang kalig-on sa pagpakigbatok sa gahom sa dautan. Ug wa tay angayan pa nga kabalakan. Kay magmadaugon gayud kita. Batok ni anang giingon ninyong mangtas. Kay dugay na og kaniadto pa. Gidaog na ni Ginoong Hesukristo ang kalibutan. Oh, Father. Yes, Father. Kinahanglan usab nga ang tanan nga buot mutabang sa pagproseso nini muduol sa kumpisalanan. Mangumpisal kay ang sala mo'y dakong babag sa grasya sa Dios. Sa bisan unsa tang tinguha, bisan pagbuhaton panimo ang tanang klase sa pagampo, kundi kita mangkig-uli sa Ginoo pinaagi sa pagkumpisal. Masayang lang ang atong paninguha. Sa laktod, kinahanglan nga kitang tanan anaa gayud sa estado sa grasya sa Dios. Father. Daga naman di kayong tao sa kapilya man, oh. Bitaw no, murag sa akong tanaw, diya sa kapilya ang tanang taga-barangay Tiaw. Pag kanino tan-awon ma kung ingon ni ini ang tanan, magkahiusa labi na gid sa pagampo. Oh, dali sa banta. Tuwa silang dapita dito si Clark o si Major Espiso. Oh. Tana ma. Maayo dito kay duol-duol ta sa altar. Angay ninyong masayran mga igsoon nga ang holy sacrifice of the Mass, ang balaang sakripisyo sa misa, mao ang highest form of prayer. Mao ang labing taas nga paagi sa pag-ampo. Mao nga sa adlawng Domingo, dili gyud nato angay nga pakyason ang pagtambong sa misa. Kay mao kini ang adlaw sa Ginoo. Lunes hangtod sa Sabado, ato na. Pero sa adlawng Domingo,
iya gyud na sa Ginoo. Unya, usa pa gyud ka oras o mulapas lang gamay. Pero daghan gyapon natong mga kaigsuunan nga ila pa gyud nang idili. Nga dili gyud makahatag sa ilang higayon. Angay natong hibaw-an ha. Wa ra ba gyud tay mahimo kun wa ang Ginoo sa atong kinabuhi. Dili gyud nato na kalimtan. Dili kay siguroon lang nato pirmi ang atong panginabuhi ug dili gyud ta makagahin sa pagpakig-uban sa Ginoo sa pagsaulog sa iyang pagpasakit para nato. Mga igsoon, wa bayay bisan usan nato o butang dinis kalibutan nga makadugang sa atong kinabuhi. Dili ba? Bisan sa pag-unsa nimo kadato, bisan unsa pa nimo kagamhanan, kun wa kanimo ang Ginoo, timan muabot gayud ang panahon nga mangita gyud kaniya. Muabot gyud na. Labi na kung anaa ka na sa kalisod. Kung wa na, magtinga-tinga na ka. Maong kamo karong nakadungog din mga igsoon. Kung nabati ninyo ang tingog o pulong sa Ginoo, ayaw ninyo patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. May pare man di ay kung may abos barangay ni may pare o mag-o daw ng pare. Sa kanang ilang kipinagsultihan. May pari ekonomi ang pagsibarangay tiyaw. Ricardo. Unsa kini katinood. Kuno niya maayo kung tao ng Mapatuwa nila. Pero di lang magpasabot ng mga tiyaw. Laro ko na kung unsa ni katinood. Dili ba matod mo? Gilunod nimo ang duha ka pambuta nga gisakyan sa mga pulis uban ang pari. Unsa kinikita buwa nga may pari mang niabot sa barangay Tiaw uban sa mga pulis, mahal ko. Sultihi ko sa tinuod. Unsa? Klaruha kung unsa kini katinood. Kay tingaling mao kini ang pari nga giingon sa Colonel nga gipada dinhi sa isla aron mosumpo sa kamatay dinhi sa isla Pangandaman nga imong binuhatan. Animal! Kinahanglang mapakigbatukan mo kini. Samtang wa pa kini makahatag og kadaot nato dinhi. Kinahanglan gyud mahal ko. Dalipay kaayong taga-barangay Tiaw Samanta. Gadidi gyud sa atong barangay ang unang misa nga gipahigayon ni Father Eli. Tinuod ka na, Mamigela. Punan pa nga nang hatag si Father og rosaryohan. Mga religious articles, medals, ug mga basahon. Nasay paipol. O gi-encourage pod niya ang mga tao nga magrosaryo gyud. Kayo sa pagkunoy kapuslanan sa rosaryuhan nga iyang gipanghatag kung dili magrosaryo. Kay dako kinig ikatabang nga maangko na nato ang tinuod nga kalinaw dinhi sa isla. Batok niya ng mangtas. Haay naman ron to sila si Father og kanuto. Eto nag-blessings mga kabayan. Magpa-blessing po ta sa atong bahay, ma. Ben, andyan na mga! Yes, sir! Clark, Major Espiso. andam na ang tanan sa atong pagkandak og search sa duha ka panimay ni Dr. Ramon Del Valle. Okay, sir.
Gibahin ako sa duwa ang grupo. Ako sa mao'y ma-assign dito sa rest house sa doktor. Nga panguluha ni SPO3 Montivon. O sa usa ka grupo, dito sa dakumbay sa doktor. Ako amang o. Asa ka, Mukuyog Clark. Anay ko mo ba ninyo, sir? Dito sa dakong bahay sa doktor. Tuwa na sila si Clark ug ang mga pulis, Ma'am Michaela. Gibahin ni Sir Espeso ang ilang pundok ug duha ka grupo. Ang usa dito sa rest house ni Dr. Mon. Ug ang usa adto sa dakong bahay nga tuwa mahimutang sa likod nga bahay ning isla. Ay, gipangulbaan man ko ini, Samantha. Ingon man sab ko ma. Pero matod ni Major Espeso, wa ko na tay angin kapalakan. Kay legal ang ilang paghimo ini. Doon na gyud sila dang order gikan sa korte. Dili ka na mo'y akong kikapalakan, Samantha. Aha? Kay unsa man di ay ma? Mao'y sulti ni Bulhog nga may armas ka na si Dr. Mon. Unsa? Tigali kung sa'y mahitabo inig ato nila. Oh, Diyos ko. Tuar pa uban nila ni Major Espeso si Clark? Samantha, Unsa itong buhaton ma? wa tay laing mahibo ini. Ang pag-ampo ra gyud. Mao ka na'y gisulti ni Father Eli nato gabi sa iyang hobili. Nga way imposible sa pag-ampo. Kay kun kinasing-kasing lang gyud ang imong pag-ampo og putli kag kasing-kasing, dunggon ka gyud sa Ginoo. Saman ko. Wa ko mahimutang nga naguna-una. May mga laing mga pulis nga miabot sa isla. Ug anao say pari uban nila. Oh, may nanawag ka. Wa na'y lain. Si Colonel lagi ni. No. Hello, Colonel. Maayo kay mitawag ka. Mitawag ko rin mo, Dr. Bon. Arasultihan ka. Nga wala intuyo ka ng polis nga miabot niya sa isla. Ikaw, Dr. Bon. Unsa? O may daw sabihin silang search warrant para sa imong rest house o nakumbay. No! Mahal ko, bangon. Bangon diya sa mulungon. Kay may mga kaaway kitang nagsingabot. Bangon! Nganong gitugaw mo man ako sa kong pagpahuway, Ramon. Pasaylo ako, mahal ko. Pero kinahanglan kita mangandam. Kay may mga pulis nga buot mo himo og search dinis na kumpay. Kinahanglan dili sila magmahay kung magpugos man gyud sila sa pagsudin. May tabo na ang may tabo. Ayaw ka pala ka, Ramon. Dili sila mahingawa sa ilang gipangita. Dili yun. Ay totoo diretso kanuto sa dapit diin may mutay mga motor bangka. Nga mo gisakyan pagpaingon na mo din sa isla Pangandaman. Ito lang pambot na mo nga mo'y among sakyan paingon sa dakong bahay ni Dr. Bon. Musunod na na sila si Noy Digoy nga naa sa usag kasakayan nga nagsunod ka na. Sir! Clark, gikan dito sa among gidungguan sa pambot nga mo gisakyan. Sa estimate nimo, mga pila gyud ka minutes o oras ang atong biyahe dito. Magdepende na sa dagan sa pambot, sir. Dagko ang makina niya itong mga pambot o kusog-kusog sa gyud itong managan. Kuningon niya na, sir. Dili tingali ta abtan og oras kung makagikan na ta dito. Wabot atas na kong bahay ni Doktor. Nga tuwa mahimutang sa likod nga bahay ning isla.
Unsay imong buhaton, Ramon? Nganong gihipos mo ang lungon nga akong higdaanan? Nausab ang akong una-una, mahal ko. Unsay buot mong ipasabot? Kinahanglang way makita nga lungon ang mga pulis. O kinahanglan nga dili kanila makita din eh. Unsa? Kung muhimo taglakang batok nila, kung mapatay ta silang tanan, mahimong may lain pang mga pulis nga muanis na kumpay o mag-imbestigar sa mahimong mahitabo nila. Mao kini hinungdan nga nausab ang akong hunahuna. Gusto kong malilong yun nilang tanan nga ania ka uban ako nga nabuhi gikan sa imong kamatayon. Ramon. Kung wa sila'y makita nga makapaduda nila, dili na sila mabalik pa nila. Dili o dili na gyud. Doon na lang ta, Major Espiso, sir. O ganang dakong bahay nga makita din sa atong nimutangan. Mauna ka na ang dakong bahay ni Dr. Moon. Kana siya. Okay, Clark. Ben! Hangandam ka mo! Doon na lang ka na! Yes, sir! Yes! Unsabay dahit apo ni Boss Samantha. Gadi darag yung kung nakamatikod ni mo nga nagsigi kag paso-paso. Naunsa ka ba? Wa ko mahimutang, ma. Gusto kayo ang kulpa sa kuntukan. Sa banda. Nabalaka ko nila ni Clark. Unsa ka ba? Kauban ni Clark ang mga pulis. Kanong mabalaka ka man? Bisa na, ma. Hibaw-i nga mato di Dabiana. Ang asawa ni Dr. Mon nga patay na ang mangtas. Usay mahimo nila kung may dautan kining buhato nila. Oh, Diyos ko. Hindi na ta, sir. Oh, Clark! Ben! Pangalaw na kita sumandot! Let's go! Ginoo ko. Maluoy ka. Tabangi mining among lakaw. Ikaw na'y may bahaw na mo, Ginoo. Good morning, sir! Ako rin si Major Espiso. May mo ba mamalihog ni Dr. Ramon Del Valle? Ako kining inyong gikaatubang, sir. Ay, Dr. Ramon, dahil lang ko magpaliko-liko pa, Dok. Di ami kay... Naibaw kong may sumbong o mga reklamo batok nako, sir. Kung may damong search warrant, mahimong magkapasuod ko ninyo. Pero kung wa, gikasubo ko. Ay, baw ka na sa magtuyo din mo? Pagkita ko sa search warrant, kung doon naman, kay, welcome mo din sa akong bahay. May report mong nadawat nga nagtinil ko og patayng lawas din sa kumbay nga akong gistudyuhan. Oh, binuang. Excuse me, Dr. Ramon. May mo na bang mag-search me din sa sud? Okay, go ahead mga sir. Sige, siksikan ninyo ang tanang palibot din akong bahay. Kung aduna ba mo'y makita nga ebidensya batok sa sumbong nga miabot ninyo, patok na ko.
Thank you, Doc. Men! Start the search! Pagamping lang mo! Ngaway mga butang, nga mga wa, o mga buak, o mga daot din sa sod. Kay kung mahitabo na, manubag mo na akong tanan. Lukop na mo, sir. Palibot, sir. Mana? Karon. Kumusta ang inyong gihimong search? Ado na ba kaboy nakita ang mga illegal nga butang? O bisan unsang ebidensya nga magtumbok na ko? Nga ako naghimo og illegal nga mga butang dinhi sa akong bahay? Ado na ba? Eh, gikasubo na mo, sir. Nga na-disturbo ka. Pero ego lang ming nagtuman sa among katungdanan. Katungdanan? Bullshit! Dr. Ramon. Dr. Del Valle. Sige lang. Kinsa to? Major Espiso? Paabuta ang kaso nga akong ipasaka batok ninyo. Niining akusasun ninyo na ako. Manubag na ko ang tanan. Nga responsable nining inyong gibuhat na ako mga animala mo. Imposible kay sir. Ngawahay mga ebidensya nga nakita ninyo sir sa inyong gihimong search. Kaya ako gikalibkan, Clark. Pero kung sa mga pagkitabo sir, nagkasiguro kong tinuod ang tanang gitugan ni Dabianan ako. Nakita niya ang tanan. Nasabot kong may nakapindot ni Dr. Moon, Clark. Ang buot mong ipasabot sir nga Nga may mga sakop sa kapulisan nga nakapahibaw niya ning among gihimong search. Sir Espiso. Kumusta ang ilang gihimong pag-search ng Dakumbay? Mga pamang, mga ungog, mga buko. Wa sila masayod, mahal ko. Nga may underground kiring Dakumbay. Diyan ka karon. Ni may mutang. Ano wa pa mausab ang imong huna-huna? Hayan. Napatay ko na sila nanan. Isamtan ko ikaw, mahal ko. Apan, napasabot ko na ikaw kung ano. Pero kinahanglan mo ba, Usta? Kinahanglan makapanimaos na nila inining ilang gibuhat na to. Kung unisa'y gusto nga ang akong buhaton ng Ramon, unsa? Mao'y gusto kong may tabo. Karong gabi una, mahal ko. Nga hutong mo sila patay. Patiya ang tanang mga pulis. Mihimo og search sa atong bahay. Kapatid ka pa. Sila patay. Kay white daw ang rest house si Dr. Ramon Del Valle, Clark. Wow sa mihimo og search ang ako mga kauban ng pulis dito. Bisan pumantuod kung mitugot ang doktor nga mahimo namo anytime ang pag-search sa rest house. Bisan wa kinitaw. Mao ba sir? Pero unsa man tong imong giingon, Major Espiso? Nga mo pasaka sa kaso, batok ninyo. Iya ka na katungod. Kung iya man ang himuon,
Amdamtang mutubag nini. Unsa man kay implication ining tanan, sir? Unsa man ka ngawa man mo'y mga ebidensyang nakuha batok ni Dr. Moon. Dili ba makaingon ang mga tao nga bakak ang tanang gisulti ni Dabiana batok sa doktor? Sa mga tao nga may pagtahod lang gyapon ni Dr. Moon, makaingon gyud ana, Clark. Pero part gyud ning ingon-ining maong hitabo sa bisan unsang kaso nga buot natong makakuha og ebidensya, Clark. Dili kini bag-o alang kanamo. Sa ato pa, sa bahin ni Father Eli de la Cruz, unsa man kay iyang plano? Pagigsultihi lang unya siya, Clark. Tuwa sa simbahan sa sawang si Father Eli Clark. Makikita siya sa mga tao dito aron mapasabot sa mga panghitabo bahin sa impostor na si Father Norman nga maudi ay si Salvador Baston nga kriminal. Mo pahigayon usab di ay kunog misa sa Father Eli dito. Mao ba? Maayo na lang untag siya na lang gyud si Father Eli ang permanenteng pare dinis Isla Pangandaman. Bitaw ma, kay makita gyud nimo niya ang iyang kabalaan. Nagkasulti din may bahin, ana. Ug usa na sa iyang tuyo dinhi sa isla. Pero Clark, unsa ba to bahid sa paghimo og pakisusi nila ni Sir Espiso ug sa kaubanan niyang mga pulis sa dakong bahay ni Dr. Mon? Kung tinuod ba ang gitukan ni Dabiana nga gitaguan sa doktor dito ang patayng lawas iyang asawa ug maukuno kini ang mangtas? Nakadungog man kong istorya nga pakyas man kuno sila. Wa kuno sila'y nakita dito bisan ti mailhana lang nga gitago ni Dr. Mon dito ang patayng lawas iyang asawa. Usasab kuno ana, pasakahan kuno silang braso ni Dr. Mon. Tinuod na nang migila, Sam. Pero wa mabalaka na si Sir Espiso. Andam silang matubag ug moatubang sa kasong ipasaka sa doktor. Ay, hang ako. Kay way ebidensyang nakita ang mga pulis batok dito ni Dr. Moon, mahug ug mawa na sa una-una sa mga tao nga ang asawa ni Dr. Moon ang mangtas ug maglipog na gyud hinuon ang mga tao kung kinsa gyud ang mangtas. Tinuod gyud katong tanang gisulti ni Dabiana, Clark. Batok ni Dr. Mon. Konbinsido ko nang migila. Samanta, nga tinuod yun ang tanang gisulti ni Dabiana. Ug para nako, usagyod sa mga ebidensya ang gihimo ng paglungtab ni Noy Ligoy sa lubong ni Sofia Alexandra. Gawa gyud bisan gamay lang ti mailan nga may patayng lawas nga gilubong dito. Wa ug wa gyud. Okay, sir. Muna among gilihok karon. Ang pag-imbestigar kung haing yun ilubong ang patayng lawas asawa ni Dr. Mon. Okay, sir. Sige. Bye. Ay. Oh, Major Espiso, Clark. mapahibaw lang ko, sir. Namadto ko sa simbahan. Kay tingalig mangita ka na ko. Makikita ko ni Father Eli dito. Okay, Clark. Tuod ay. Di pala yun dugay nga nanawag ang among labaw. Ipursugod ko no ang among investigation sa pagpangita sa lawas o bisan mga bukog na lang ni Sofia Alexandra nga asawa ni Dr. Mon. Kay ang mga kabanay mismo ni anang Sofia Alexandra dugay na day kayong nangita sa patayng lawas ini nga wag yun gitug-an nila ni Dr. Mon. Mao ba, sir? Mao ka na. Hinungdan nga sa pagkadungog nila sa balita din sa Isla Pangandaman bahay ni Dr. Mon, kay nagbaniog na gyud dito sa syudad ang mga panghitabo din. Naikag sila pagbalik sa pagpangita sa lawas sa ilang kabanay. Sa laknod, dili mi mobiya din sa Isla Clark, hangtod nga amog yung may bawa ng kamutuuran, bahin sa tinuod nga kamatayon sa sawa ni Dr. Mon. Kaya ang mga kabanay ni nagduda, nga tingalig si Dr. Mon Rosab mismo, ang mipatay siyang asawa ug dili si Salvador Baston. Major!
wa pa ba day mo makumbinsir sa tanang gitugan ni Dabiana, sir? Konbensido mi Clark. Pero kinahanglan nga kita gyud ang mangitag ebidensya nga maoy makapamatuod ni ining tanan. Sir, Si Daviana ug kanang Noy Digoy maoy atong mga saksi sa tanan. Kay ang ila unyang mga testimonya dakog ikatabang nga mulutaw gyud ang kamutuoran sa tanang pangitabo og mga krimen dinhi sa Isla Pangandaman nga naglambigit niya ng giingon nilang mangtas. Nakadungugos pa nagsulti nila ni Clark og Sir Espiso. Bay, Noy Digoy, nga, himuon day kuno nga, himuon kuno kang saksi batok ni Dr. Mon. Ano ba? Uy, di ka mangurog na Digoy? Kung himuon kang saksi batok ni Dr. Mon? Ano mangurok man ko? Ikon, onsay, tanan akong nahipawan. Mura ba sanay akong isulti? Aw. Bitaw, ha, Naus, mauna, nausa. correct yun, Noy Digoy, correct, 910, correct. Kay kamo magha mismo, si Dr. Mon ang naglubong atong mga bato sud sa lungon. Sa lubong kunuhay ni Sofia Alexandra nga asawa ni Dr. Mon. O kano to? Kami yun. Kuyawa, Dr. Mon, ay. Yawa ginay kayo ng doktora. Tiyaw may yung gibuhi ang iyang asawa pinagis pag-ampo ni Taneng o mauli ang mangtas. Nausa. Karon na lang ka, Kuya We. Ngawa na mo mag-uban bulhuga ka. Pagbay na mo nag-uban. Dugay na kung kay kaspuder, doktor. Anggid-anggid naman gani mong naong, ha? Sa tungol ni mo. O sabi sa mga naong ni mo. Ha? Huwag ka magtanaw. Kriminal sa mga kagdagway, oy. Liwat ka sa kanhin mong amo nga. Nagpa-pare-pare pero manglulugos di ayaw kriminal. Sama di, oy. Nga, sabi diha, oy. Malag ikaw. Hello! Hello! 413! Uy, uy. Gara mo na! Kano sa paman mo mga ayawan ang pagkahanggaw ninyo? Pulos na magiging kinuanggol! Gitabangan pa to niyo sila si Samantha o Miguela nga nagluto sa pagkaon nato. Humalaw ta! Mga naong bayan ninyo! Nalipay kay ko, Clark, sa may nitong pagdawat sa mga tao na ko din sa simbahan. Nalipay usab ko ni Father Eli. Karong alas 3 sa hapon, ipahigayon nako ang una nakong misa din sa simbahan. Og nasayod kong dagan ang manimba. Kay gipamalihog nako ang mga tao nga nanambong ganina sa among gihimong tigom nga manungko sa mga tao sa tibuok isla. Autori ay, nakasiguro kung may importante kagyud nga tuyo nako. Oh, Father. Og may kilabutan kini. Sa tanan akong nasulti nimo, bahin sa mangtas. May misa nga ipahigayon ka ng bago o tinuod na gyud nga pari diyan sa simbahan. Ug maukol kining pari ang eksorsista. Magipada dini ang pagsumpo sa mangtas. Mau ba? Sige, tanaw na kung may mahibong ka ba, Father Eliseo de la Cruz. Tanaw ta! Mahal ko, nakabati ka ba na ako? Sayang nga wa mo malakip sa pagpatay
uban sa mga pulis ka ng paria. Niyadtong gilunod mo ang mga pambot nga ilang isakyan paingon rin eh. Siya si Father Eliseo de la Cruz. Ang pari nga gipadadi ni sa Isla Pangandaman. Alang sa usa ka dakong misyon o katuyuan. Ang pagsumpo sa mangtas. Kanimo, mahal ko. Mao ba, Ramon? Ug magatugot ka ba? Nga mahunong ang atong kalipay, mahal ko. Makatugot ka ba? Why si bisan kinsa nga makapugong kanako, Ramon? Wow! Ilabi na mahipalkan ko na si Juan Carlos. No. O kung sa'yo, ha? Ramon! Oh. Unsa, Ramon! Sofia Alexandra. Nganong giingon mo ako ni hini? Ano man? Dili yung makadawat din eh. Na may makaagaw sa imong ugmarang nga rin ako. Dili yun. Bisan pag magkahulugan kini sa akong kamatayon. O sa akong hisabtan. Ngang iyang gipasabot niya si Juan Carlos. Mao kadtong Clark. Ug kanay dili ko makadawat. Dili. Kay way ebidensya nga hikaplagan sila si Major Espiso ug mga kaubanan. Sa pagkakaroon, wa kitay laing mahimo, Clark. Nga paabuto nato nga mugawas ang mangtas ug buot mamiktima. Father Eli, Mayon ta to kung nakita gyud nila mismo ni Major Espiso ang patayng lawas niya ng Sofia Alexandra. Kay makahimo dayon kita og aksyon. Apanining wa tay laing mahimo kundi ang pagpaabot ra gyud sa iyang paggawas. Father, Di ba matod mo nga mugawas siya matagtakdol og himatayon ang buwan? oh Father, Mhm. pero ning labay nga mga adlaw, wa na siya gipili nga panahon kung buot siya mapatay. Mugawas gid siya. Og dili kay kana lang. Clark? May buot ko pa bang isulti? Hain naman ni si Kanuto o Pulhogoy sa manta. Nakakita ka, nakawa man. Ako man unta di ipada ning kaldero nga gilutuan sa kanon dito sa barangay hall kay bugat. Sa manta. Uy, naunsa ka? May gisulti ka, ma? Ala, uy, naunsa ka ba ding akong gipakigsultihan? Huwag ka na mamati na ako. Unsa laki mong gisulti, ma? Naunsa pagkuday ning papayhan na. Matot ko nangawa man sila sa Kanuto o Bulhog. Ako man unta ning ipada ang kaldero dito sa barangay hall. Ambot, tahain na to sila. Ay. Wa pa ka makakita ni Clark, mga nabalik? Ay, pastilan. Mao di ay.
Ha? Unsay mao day ma? Unsa ba'y tuyo di po ni Clark, ha? Kuan, wa lang. Ang ako ba nga, ting paniud to namang good hapit, wa pa man siya. Ay, di ana turon kay ganina raman tong milakaw. Dali be, ayungan ta na lang ning kalderos, kanon, dadon na tos barangay hall. Dali be, dali be. Oh, Mami Kela. Oy! Hoy! Mapagaw ka diha! Nang Miguel. Dire na! Mga una. Kami lay alsa na. Bitaw, nang! May Kami kailangan lang, na. kasama ko ni si Kanutoy. Hindi ada sila si Kanuto ug bulhog Asa ma. kayo? Pagdali ko no mong duha diha be, nangawa man lang mo oy, mamalik man lang mo mga ona. Si Mama, uy. Dire na mo. Ay, Unsa to'y gisulti ni mo nang? bitaw, nang! Wala ka klaro na! Sa to! Ay, ipaalsa ng kaldero ninyo dito sa barangay hall kay mga una. Nawaal. Mga una lagi. Tagan gyud ko, tagan ko. Ingan, bitaw ka! Nang tagan. Tingsi lang baya mong duha diha. Alsa! Unsa? Tinuod ba kini imong gisulti, Clark? Oh, Father Eli. Og dili kay makausa lang kini mahitabo. Makadaghan gyud. Og mao kini hinungdan nga nakaingon ko. Nga hisabtan kong may gusto kanako ang mangtas. Clark, unsa imong ikasulti nini, Father? Unsa, Father Eli? May mga panghitabo jud nga ingon ni Clark. Ug binuhatan kini sa yawa. Pero unsa may buti pasabot ni Father? Mutuo ka ba sa ilang giingon nga reincarnation? Clark, daghan ang mga panghitabo nga susama ini. Niining nahitabo nimo. Sa pagkatinuod, ang atong simbahan wa magtudlo bahin ining reincarnation. Sa laktod, dili kita mutuo ni ana. Kay sa ako nang gikaingon nimo. Binuhatan kini sa yawa. Paagi sa yawa aron sa pag-deceive sa mga tao. Sa paglingla sa mga tao. Pero ngano? Ug unsam kini hitabuha, Father? Posible ka nga ang espiritu nga nagkontrolar karon sa mangtas ang kalag sa usa ka tawo nga nagkondinar, ha, Father? May kiniya ka na, Clark. Nagrigur ang una-una ni Samantha ni Moy. Nganong nadugay ka? Ikaw gyud kano to. Tinood lagi, Clark. Di ba, Al? Tinood, bitaw, Clark. Kasi magkigdungan tato si Samantha ni mong period to ba? Kamugyod. Patay gid kay si Samantha ni mo, Clark, no? Patay na patay. Bitaw, Clark. Maugyod. Gwapa si Samantha o ikaw, gwapo. Fight, ha? Parisyon yun. Kumbati hinilang. May misa nga ipahigayon si Father Eli dito sa simbahan sa Sawang. Una kininiyang misa sa simbahan. Busa, tamangi kog awhag ninyo sa mga tao nga manambong. Siguro ka nakapaniud ka dito sa simbahan o pa ni Father Eli? Oo lagi Sam. Naa pa ba daghang kanon og sudan, Clark? Gibidlan ka cute ni Samantha. Mo ba di Sam? Oo. Pero busog na bitaw ko nang Sam. Nialan ko kay awhagon taon-ta mong mutambong sa himong misa ni Father Eli dito sa simbahan. Karong alas 3 sa hapon. May nang magdaghantang manambong dito.
Kay dili na piki ang pari nga mumisa. Iya na gyud si Ginoo. Og dili sa dautan. Oo. Manambog mi, Clark. Sige. Pero may mo bang magdungan taniya sa pag-ato sa simbahan, Clark? Ang... Oo. Nga kung dili, Sam. Okay. Daga na kayong tao sa simbahan. Salamat kanimo Ginoo. Nga dagan ang misanong sa imong pagtawag kanila. Gihad ko kini kanimo Ginoo alang sa imong kahimayaan. May nanuktok. Si Usting man karon. Sod lang Usting. Nangita og pagigsulti ni mo. Kinsa Usting? Tira pa taray. Si Dr. Mon. Kumusta? Father Eliseo de la Cruz. Dayon, Dr. Mo. Gikalipay ko kayo nga gikahimamat ko ikaw, Father. Father Eli na tawagan ako, Dr. Mon del Valle. Kung Father Eli ang imong ipatawag. Kanimo, Dr. Mo na lang usab ang itawag mo kanako, Father. Okay. Dr. Moon. Salamat. Ako di ay si Dr. Ramon del Valle. Ang usa ka doktor nga mi-devote sa akong pagka-doktor para sa kayuhan sa tanang mga taga Isla Pangandaman. Mihatag og libre nga serbisyo og mga tambal sa tanang taga-isla. Anaasab ko nga maduol nila kung aduna sila problema, Father. Ug anda mo sa bugtagana kung imong pangayuan sa bisan unsang serbisyo nga mahimo na ko ikatampo sa imong pagkapari dinhi sa among dapit sa Isla Pangandaman. Dalaygon kayo ang imong mga buhat, Dr. Mon. O gikalipay kong nasayon nini. Daghang salamat, Father. Todd. Unsam na ituod ang ako ikaalagad nimo, Dr. Mon. Well, ang pagkighimamat kanimo, Father, nga usa na gyud ka tinuod nga pare mo'y pinaka-importante na kung tuyo karon kanimo. Og tingali, may mga istorya ka nang nadunggan din sa Isla Pangandaman. Sa mga panghitabo din mahimong bahin sa impostor nga Salvador Bason nga nagpakaron ingnon o nagpailang Father Norman. Apan usa di ay kapiki nga pare. Dr. Mon. Og mahimong may mga negatibo na usab nga istorya ka na. May nadunggan ka na usab tingali. Bahin ako. Mga istorya nga purely pagpangdaot. Bisa naghimo kapag maayos imo isig ka tao. Kinasayod ka tingali nga bisan ang atong Ginoo, bisan naghimo siya og maayos mga tao, apan siya pahinuon ang gihimong daotan sa uban. Sa mga tao nga way laing gilantaw sa ilang kaugalingong kabulahanan, ang ilang mga personal interest. Well, tingali, magaingon kang self-serving ragayo ko. Kay gitay ko nga akong kaugalingon. Pero ako kini ipanghambog. Kay mao kini kamatuoran, Father. Wa ko usab kini gipasigarbo. Kay mao kini ang akong kalipay. Ang pagserbisyo sa tanan nga nanginahanglan. Masultihin lang ko, Father, kung unsay akong ikatabang nimo. Masangpit ko nimo sa tanang higayon.
Husto siya siyang gisulti. Self-serving ra kay siya. Mao ka ni tinuod. Ug wa kuno magpagarbo sa kaugalingon ug sa tanan niyang gihimo apan iya kong gipahibaw. Kung kinsa ka man, Dr. Mon, o kung unsa man ka tinuod ang tanan kung nadunggan bahin sa matuod mong pagkatao, ang Ginoo na lang ang may bawo ninoy. Kay wa gayoy malilong kaniya. Pero unsay buot niyang mahitabo sa tanan niyang gipanulti kanako? Unsa man? Pipila lang sa mga tao nga niya karon din sa simbahan ang nitimbayan ako. Ang uban mura lang ugwa makakita ugwa makahilan ako. Mga animal nasabot kong mas gihatagan pa nilag bili kay nako kanang Father Eliseo de la Cruz. Pwe! Dito tanggapita mo lingkod sa manta, Clark. Oo, Ma'am Michaela. Ano? Clark, dali. May malingkuran pa kita dito. Oh, uy. Kadiyo ko sa. Ngano, Clark? Kinsa ka nang imong... Niya si Dr. Mon. Ug niya siya magtanaw na to. Ha? Ginoo ko. Clark? Hae kaayo sa tinanawa na to, Clark. Ayaw mo pagpadali niya. Nang nila, Sam. Wa tay laing di ani, kung dili ang misa o dili siya. Ingon sa misurok ang akong tuko na nagtanaw ni Clark. Panuay animal. Nakaplakan ko na siya. Ikaplakan ko na si Juan Carlos. Shit! Shit! Klaro kayo. Gawa siya may mutangan ikakita na mo. Kung sa kay iyang huna-huna. Tuwa, di gawa siya ng simbahan. Muragwa siya makaagwanta sa iyang kalagot. Ganagtanaw na mo. Ma? Ahay naman to si Clark. Ha? Dili ba kamo ba'y nagtapad? Oo. Pero wa naman ko siya dihang may balik og lingkod human sa akong pagluhod. Ay, basig nagtuman sa suko sa lawas. Akong susihon sa gawas, ma. Unsay susiho no yoy diha ka lang. Mubalik ra to siya. Pero ma, kuan... Magtumansab ko sa sugo sa lawas. Pagpondo sa banta. Ni ata sa bahay alam puanan. Irespeto kining bahay sa Diyos. Ma'am Michaela. Mas maayo pag mubalik na lang ko sa bahay. Kay tingalig dili ko makatubong sa kong kaugalingon ug unsa pa'y atong mabuhat. Nga nung migawas ka man sa simbahan, Dr. Mon. Ngapit naman magsugod ang misa. Kinsa karon? Mahadlok pag yun di ay sa misa ang mga taong nagpailawom sa gahom ni Satanas. Tapiana! Animal! Sa musugod kag sa dili, Dr. Mon. Wabot ra gihapon ang hustong panahon para nimo. Timani ka na. Muabot ra gihapon, Dr. Mon. Mapatay ko ikaw, Tapiana! Mapatay ko ikaw! Unsay buhaton ni Dr. Moon kang Dabiana? Hangtod asa magpadayon ang kabangis sa mangtas,
nga mao si Sofia Alexandra? Unsay sunod nga mga panghitabo, mga kasama, at tangi ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mangtas! Dalit ka nato sa RMN Drama.